We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Atod namang pinakadagko ug pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Siyudad sa Valencia, Bukidnon Province gipailam karon sa General Community Quarantine tungod sa nagpadayong pagsaka sa COVID-19 cases sa siyudad. Gipagawa sa Valencia City LGU ang Executive Order No. 152 nga nagpaubos sa siyudad ngadto sa General Community Quarantine gikan June 9 hangtod June 30 ning tuiga. Kini ang nahimong lakang sa lokal nga kagamhanan sa provincial government aron maminusa ng lihok sa mga tao sa lugar tungod padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa siyudad. Pipila ka mga aktibidad nga may kalabutan sa entertainment ang gibawalan ug uban pang mga non-essential nga aktibidad. Nagpatuman na sa curfew gikan alas 9 sa gabi hangtod alas 4 sa buntag. Nagpatuman usab og total liquor ban ug clustering sa mga barangay kung asa dili mamahimong makagawas ang mga residente kung dili sila nakaschedule. Bisan gipaubos sa MECQ ang Cagayan de Oro City, daghan gihapon ang pabadlong nga misupak sa health protocols. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye live. Cyril. Sara, doble kayod karon ang otoridad ingon man mga barangay official sa pagdakop sa mga malapason sa quarantine protocols. Gani ning baguhay lang, adunay nag-inom kilid sa dalan ang nadakpan, taliwala pa man sa MECQ. Dakpan sa akto sa mga personal sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City. Kining mga batan-on nga nagduwa og computer games sa usa ka pisonet shop sa Barangay 17. Modo sa maong shop ang pagpalong sa ilahang suga aron dili mahalata sa gawas nga nag-operate diay kini bisan bawal karong MECQ. Giisuhan og ordinance violation receipt kon OVR ang tag-iya sa patigayon samtang gipapauli sa otoridad ang mga minor de edad nga na-rescue. Daghang kay badlungon nga operator. So among buhaton is mitingon ni mga operator nga they should become the deputized partners of implementing units. Dili ingon nga sila ang subject of inspection. Atol sab sa susamang pagpatrolya, pipila ka kagayanon ang naisyuhan og OVR human nga naabtan nga nagtapok-tapok samtang nangaon sa kugon bisan lapas na sa curfew hours. Sa Barangay Indahag, buntag pa lamang nagsuroy na ang otoridad ug ubay-ubay ang ilahang nasapon nga wala gasuot og face mask samtang anaa gawas sa ilahang balay. Sa Barangay Makabalan, daghan usab ang nagsuroy-suroy bisan curfew hours na. Gani aduna pay naabtan nga nag-inom daplin sa dalan. Sara, padayon ang hangyo karon sa lokal nga kagamhanan ngadto sa mga kagayanon nga sundon ang health protocols. Labi pa nga paspas ang pagsaka sa local COVID-19 cases sa syudad nga sa karon anaa na sa sobra 1,600 active cases. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.
Sa pagpailalong pagbalik sa Davao City ubos sa MECQ, sobra 2,000 katao na ang nadakpang milapas sa quarantine protocols. Ano ang detalye? 216 ka mga tao ang natikitan sa Bunawan Police sulod sa 2 ka adlaw. Diin kasagaran kanila mga curfew violators ug non-essential ang lakaw. Mudan up ang atong nadakpan na kapawilig sa curfew. Tapo kayo no, yung mga violators sa curfew, mga essential na pong travel. Samtang sa Tugbok Police, gipang dakop ang madunay lakaw nga dili essential sama sa pagsuroy-suroy padulong sa buda ug uban pa. 55 na na-apprehend sa ating QCP. And then yung mga non-essential din, pinapauwi natin pabalik, na-advise natin na mag-stay home muna sila. Sa tala sa Davao City Police Office, ang mga danakpan lakip sa 2,151 nga natagan og citation ticket. Mutuman ta sa mga executive order nga ato ang gina-implementar sa dakbayan o kanunay dili kalimtan nga mutuman gihapon ta sa tuang health protocols, no, ilabi na ang pagsulob sa face mask. 313 sa curfew, 297 sa social distancing, 716 sa face mask, 747 sa face shield ug 75 sa barrier. Samtang daghan usab ang nadakpan nga mga 18 anyos pa ubos nga padayong galatagaw o gabike bisan bawal ubos sa MECQ. Ginadili pod ang paglatagaw sa mga minor de edad, ilabi na pod katupong mga naay mga balatian kanang ang ato apong mga edad mga 65 pasaka. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Karong grabe ang pagkuyanap sa COVID-19 virus sa mga BPO companies sa dakbayan sa Davao. Kumusta hunta ang sistema nga gipatuman sa nagkadiyang kumpanya ug sa epekto niini kanila? Pinaagi sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Karon dili na mukuyana pa ang virus sa nagkadiyang BPO company sa Davao City human sa pagpositibo. Sa kapin 400 ka empleyado sa usa ka BPO company, nagpatuman sila karon og work at home arrangement sa ilang mga empleyado. Negatibo man sa swab test kining usa ka trabahante sa usa ka call center company sa Davao City. Apan wala siya pasudla sa ilang opisina, inagituno lamang kaniya ang computer aron makatrabaho siya sa ilang balay. Kalakip kini sa protocol sa ilang kumpanya aron dili na makuyana pa ang virus kung work at home na lang una ang setup o gilimitahan nga ang makasulod sa opisina kadtong mga wala exposure sa positibong kaso. Mas stop ang spread good. And that's kanahong ganahan po sa kumpanya ba kay i-aksyonan dahil nila. Sumala niya nga strikto na daan ang ilang kumpanya sa pagpatuman sa health protocol. Gani usa sila sa mga BPO company nga giila sa DOLE nga compliant sa health protocol standards. Apan dihang mikuyanap ang virus sa ubang BPO company, gi-require na lang usab nila og swab ang ilang mga empleyado aron makasiguro. Gilauman nila nga taliwala silang pagtamod sa pulisa sa kagamhanan, dili sila ma-discriminate sa ubang katawhan. Medyo unfair but anak man gyud ang tao, ma-judge man ka regardless, pero nanarabaho naman ta. Ang importante ani naigibuhat ang kumpanya para sa safety pod sa mga empleyado. Ang empleyado usab sa laing BPO company sa Davao City ni saysay nga sukad pagsugod sa pandemya. Sa balay na siya nagatrabaho. Twice a week na ay antigen and rapid test. So kato mga naga-on-site and naga-field, sila gid ang always gina-test. So naay possible if ever nga nag-positive, so automatic dayon katong nga site kung asa siya naga-duty, lockdown to siya. Ug once or twice a week lang kumuadto silang opisina kung gikinahanglan. Hugod usab ang pahimangno kanila nga kung mogawas alang sa essential nga tuyo lang. Karong adlaw nagpahigay og meeting ang mga kumpanya sa BPO sa Davao City tali sa Davao City LGU aron matabang ang pagsaka sa mga COVID-19 cases sa mga BPO companies sa syudad. Tek. Yan, salamat Sheila Vergara Rubio. Tulo ka barangay sa Bislig City sa Surigao del Sur girekomendang ibutang sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ano report ni Jandy Esteban. Sa gipagulang advisory sa Bislig City LGU, girekomenda sa local IATF nga ibutang sa Modified Enhanced Community Quarantine sulod sa 7 ka adlaw ang tulo ka barangay sa syudad. Kini ang Bangagoy, Tabon ug Poblasyon. Buot nila kining magsugod sa June 14. Ginapaabot na lang niini ang approval sa Regional IATF.
ang maong rekomendasyon tungod sa nagapadayong pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Base sa datos, as of June 3, 2021, 162 na ang aktibong kaso sa COVID-19 sa syudad ug 7 ang kaso sa South African variant. Sa Caguait, Surigao del Sur, gimando na ni Mayor Lilian Luzada ang pagbakwi sa preventive lockdown sa munisipyo. Bilungtad og 2 ka adlaw ang lockdown. Apan, ugot gihapon ang pagpatuman sa mga pulisiya sa lungsod, ubos sa Modified General Community Quarantine. Ang mga taong gikan sa high-risk areas o mga ECQ ug MECQ areas kinahanglang mupailawom sa 14-day quarantine. Di sab sila tugutang makasulod sa mga tourist attractions, gawas lang kung makapakita kini og negative RT-PCR test result. Samtang sa Tandag City, gipahibalo sa LGU nga dili tinuod ang mga nanggawas nga report nga ibutang sa lockdown ang syudad. Gipahimangnuan usab ang publiko nga likayan ang pagpakatag sa fake news aron di makahatag og kalibog. As of June 7, 54 ang active cases sa Tandag City. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Gisugdan na ang pagbakuna sa A4 priority group sa kauluhan apan kanusa kaha kini sugdan sa Davao Region. Kini atong sayron sa report ni R. Jill Relator. Adlawng Lunes gipahigayon sa kauluhan ang symbolic vaccination alang sa phase 1 vaccination sa A4 priority group sa NCR plus 8 areas lakip na ang Metro Davao. Apan dili pa masugdan ang pagbakuna sa A4 sa Davao, sanglit wala pa'y naabot nga bakuna alang sa maong priority group. Ang baguhay lang niabot nga 44,800 doses sa Sinovac kay gitagana nga pandugang sa first ug second dose sa A1 hangtod A3 priority groups. Pero sa pagkakaroon, nagahulat pa kita sa mga bakuna nga gamiton sa aning mga grupo sa atong A4. Kay dili man ta pwede nga gamito nato ang katong bakuna nato nga available karon atong ihatag pod sa ato ang A4 nga group, no? Sa simplified listing sa DOH, pinakaunang mabakunahan sa A4 mao ang nagtrabaho sa pribadong sektor nga kinahanglang mugawas sa ilang balay. Dayon mga empleyado sa mga opisina sa gobyerno ug musunod kadtong informal sector workers ug self-employed nga nagatrabaho gawas sa ilang balay o sa laing balay. Hinoon, gisugdan na ang master listing sa Davao Region sa A4 hangtod na sa municipal level. Samtang, gikatakdang moabot ugma sa Davao International Airport ang dugang 240,000 doses sa Pfizer vaccine. Gibutyag sab ni Dr. Ashley Lopez, ang OIC Chief sa Davao City Health Office, nga gilaumang makadawat og 2 million doses sa Sinovac ug AstraZeneca ang Davao City sa third week karong bulan sa Hunyo. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Sa Sabado pa sa ulugan ng 123rd Philippine Independence Day, apan pipila ka mga kadalanan og tulay sa Misamis Oriental ang napuno na og watawat sa Pilipinas. Atong sayron ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Makuha gayud ang imong atensyon kung matabok ka sa tulay sa Upol, Misamis Oriental. Tungod ni ining parade of flags, subay sa kasaulugan sa Independence Day karon June 12, Sabado. Kaniadto pa man ilado na ang lungsod sa pagbutang og wat-awat sa tulay sa pahinumdom sa kagawasan sa nasod. Dagan na gani nagpa-picture ana sa ana niya pero karon lang wala lang mi nagpa-contest karon kay murag disod siya unlike last year is nagid mi contest online. Kagawasan jud sa kanan kanini kay Independence Day man. Sa lungsod sa Taguluan, napuno sa og flag sa Pilipinas ang ilang tulay. Sa Cagayan de Oro City, kining dalan una ka makasulod sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Church, makita gilayon sa ibabaw ang flag sa Pilipinas. Subay sa Independence Day, nagtanyag usab og virtual job fair o business fair ang Department of Labor and Employment Region 10 nga may temang Kalayaan 2021, diwa ng kalayaan sa pagkakaisa at paghilom ng bayan. Kapin 5,000 ka overseas ug local employment ang mamahimong applyan online, pinaagi sa digital portal nga maynimo.com. Mamahimo sa mobisita sa ilang Facebook page ug website alang sa dugang impormasyon. Aron hatagan og oportunidad ang atong mga kaigsuonan na nanginahanglan og trabaho. Kauban si Jade Gaba sa kamera,
Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Nagpabiling Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakaapekto sa panahon sa tibuok Mindanao. Ang tibok ni Mindanao, labi na sa mga riyon sa Caraga, Davao ug Zamboanga Peninsula, makasinati og panagsang pagdagong ngadto na sa madagumon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan sa hapon ug gabi tungod sa ITCZ. Magpabilin gihapong magmabinantayon sa posibleng pagdaot sa panahon nga posible makamugna og landslide ug mga pagbaha. O sa ubang area sa Mindanao, adunay masinating mapagdagom sa hapon or sayo sa gabi. Epekto sa ginatawag nga Intertropical Convergence Zone nga inubanan nga aduna sa ikalit mga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kagawad sa kabarangay sa San Miguel, Zamboanga del Sur, patay human gipusil sa wala mailing sospek. Patay ang kagawad sa barangay Ukapan nga si Cecilio Angog human gipusil sa wala mailing sospek at tubangan pa mismo sa asawa nini. Sa iyang umahan sa Purok 3 sa maong barangay, migamit kunog M16 rifle ang sospek base sa nakuhang basyo sa bala dito sa crime scene. Daling misibat ang sospek sa wala matinong direksyon. Dili pa klaro kung unsa ang motibo sa pagpatay sa kagawad o sumala sa iyang kabanay. Wala kuno kini nakabangi nga posibleng moresulta sa maong krimen. Padayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa kaso. 7 kabalay ang naugdaw sa Barangay 5A, Bangkerohan, Davao City tungod lang sa napasagdaang kandila. Gilamoy sa kalayo ang 7 kabalay sa Lower Madapo, Barangay 5A, Bangkerohan, Davao City, Miyerkules sa buntag. Tungod sa kalit nga panghitabo, pipila ra kagamit ang nasalbar sa mga nasunugan, ang uban tapot lawas ra. Sumala sa BFP Davao, napasagda ang kandila ang hinungdan sa sunog. Mukabat sa 180,000 pesos ang natalang danyos atul sa sunog. Atong na-establish nga nagsugod ang sunog dito sa balay ni Certain na Bubong Chin o atong gidudahan nga katong nabilin nga nagsiga nga kandila ang mga hinungdan sa mga insidente. Og tungod niini niabot og mga unom ang totally damage og adunay isa ka partially damage nga balay. SK Kagawad sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City o giingong miyembro sa usa ka gang dakpan atol sa managlaing bypass operation. Ana ang report ni Cyril Chavez. Tingkagol sa prisuhan ang 22 anyos incumbent sanggunian kabataan kagawad sa Barangay 6 sa Cagayan de Oro City nga si Jesse Ramos Amper. Human mapalitan og illegal nga droga atol sa bypass operation sa Barangay 7. Usa ka high value target ang dinakpan. Kinsa 2 ka semana nang ginabantayan sa Police Station 5 ang iyang kalimbigitan sa illegal drugs. Napalitan kini og usa ka sasay sa gituwang shabu og laing sasay sa maong droga nga mobalor sa 1,360 pesos. Accordingly he has a girlfriend sa barangay Makabalan, Shoreline. So dito siya napalitan and accordingly 2 weeks na siya nga gimanmanan nga sige og pamaligya. So matong dito sa area na dakpan. Samtang arestadong usa ka miyembro sa BM29 gang nga giilang si Francis Ramil Zapatos alias Jojo atol sa operasyon sa Police Station 7 Bulwa sa Cagayan de Oro City. Napalitan ang suspect og suspected shabu ug nakuwaan pa og 4 ka sasay sa droga nga mobalor sa 136,000 pesos. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang gipasaka batok sa mga dinakpan. Time to time naagi mga anti-criminality campaign nga strict implementation, so aware lang po nato itong mga kaigsuon nga dili ma-victimize. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sampatuan, Maguindanao, gipang upawan ang mga miyembro sa LGBT community. Kung ano, kanatong siron sa report ni R. Gil Relator. Daw mas haircut activity alang sa mosulod pagkapulis o sundalo ang eksena ni ining mga kabataan sa Ampatuan, Maguindanao. Apan mga miyembro kini sa LGBT community sa lugar nga gipang upawan. Busa, goodbye long hair, hello sa may skinhead na kuno. Gipang upawan kuno sila tungod kay miyembro sila sa LGBT community. Sumala sa usa ka opisyal, gibawal gayod sa mga kabataan nga mahimong miyembro sa LGBT community sanglit kalapasan matud pa kini sa tinuuhang Islam. Managlahi ang reaksyon sa netizens dihang nakita ang mga hulagway niini sa social media.
Gani nakuratsab si Maguindanao Second District Board Member King Mangudadato sa hitabo. Matud niya, bawal man sa Islam ang pakigrelasyon sa isig ka LGBT. Dili sila ang ngayang silutan sa maong pamaagi. Dapat hindi nila ginawa ito dahil mas lalong magre-rebelde yung mga bata at mas lalong hindi sila susunod, no? Meron tayong batas na bawal lang magkaroon tayo ng diskriminasyon dito sa batas, lalong-lalo na sa Pilipinas. Tuod man 80% sa mga community sa Maguindanao ang conservative. Busa hangyo sab niya sa mga miyembro sa LGBT. Ipairal natin yung ating disiplina at wag nating ipakita doon sa mga ustadiyas, no, at mga LGU na conservative na ganito yung ginagawa natin. Kumbaga kung ano yung maipapakita nating makakatulong sa LGU, yun ang ipakita natin. Dili sab uyon si Commissioner Norman Baloro sa gidangatan sa mga miyembro sa LGBT community sa maong lugar. Sanglit usa kini kamatang sa diskriminasyon. So kung kini ato ang buhok, no, mahimong dahilan aron kita ma-deprive kung usaon nato pag-express ang ato ang sarili, asa ta ma-happy, asa ta ma-satisfied, then there's a violation. No, klaro or tataw ang violation sa katungod sa katawhan o katungod mismo sa usa ka tao. Ako si Origil Relator para sa One Mindanao. Sukad nagsugod ang pandemya, nagkadaghan ang nagagamit og bisikleta. Apan sa pagsulod sa tuig, daghan na aksidente niini tungod sa dili pagsunod sa balaod trapiko. Anang report. Kada adlaw gamit ni Justin Roales ang iyang bisikleta padulong sa trabahuan. Dako kuno iya matipid ilabi na sa pamiliti. Apan tungod sa nagkadaghang aksidente nga dunay kalambigitan sa bisikleta, ginasiguro ni Justin nga mag-amping gayud siya sa matag biyahe. Ang imong allowance di na mabawasan kay nagka-bike to work lang ka tapos dagdag kuan po na siya benefits sa imong kalawasan. Sa tala sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office, misaka ang ihap sa bicycle accident sa syudad kung itandi sa susamang panahon sa milabayng tuig. Sagad nga rason kuno sa mga aksidente ang paglapas sa balaod trapiko sama sa beating the red light, pag-counterflow ug ang dili paggamit sa bike lanes. Is already submitted a proposal particularly to the Office of Councilor Mabel Sunga Acosta for the inclusion of these violations sa atuang comprehensive Transport and Traffic Ordinance of Davao City. Apan hangyo sa mga siklista nga unta dili pod babagan sa mga motor vehicles ang bike lanes. Say kay na po yung mga sakyanan nga mo park sa mga bike lanes, di nato na maiwasan and then kitan lang po mo adjust. Aron luwas sa disgrasya, angay nga buhaton ang kanunay pagkondisyon sa kaugalingon ug sa bisikleta una mo biyahe. Kinahanglan nga mogamit og saktong protective gears, magdala og tools, magbaon og tubig ug ang pinakaimportante, ang padayong pagsunod sa balaod trapiko. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Miubos sa 18,000 ang COVID-19 active cases sa Mindanao o katong wala pa naayo sa sakit. Samtang mas miubos ang ihap niini sa Pilipinas karong adlaw. Anaa sa 18,894 ang kaso sa COVID-19 sa Mindanao, samtang 113,608 na ang tanang kaso. 90,944 ang naayo na og 3,770 ang namatay. Sa Pilipinas, mas miubos sa 54,000 ang aktibong kaso sa COVID-19. Anaa na sa 1,286,217 ang total cases. Kapin 1,210,000 ang recoveries ug 22,190 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, kapin 174 milyon na ang nataptan og COVID-19 ug sobra 3,747,000 na ang namatay. Gisaway ni Agusan del Sur Governor Santi Cane Jr. ang pagpahigayon og kasalan sa barangay sa lungsod sa San Francisco karong gipailam sa MECQ ang probinsya. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Gikapungot ni Agusan del Sur Governor Santi Cane Jr. ang nahitabong kasalan sa barangay sa Sabayan sa San Francisco, Agusan del Sur, human kini gipost sa social media.
Gisaway sa gobernador ang mga opisyal sa lungsod samtang gimanduan ang kapulisan nga imbestigahan ang pagpahigayon sa kasalan samtang gipailaom ang probinsya sa MECQ nga hugot nga nagdili sa pagpahigayon og mass gatherings. Gilay nagpahigayon og virtual meeting ang mga hingtungdang ahensya aron magpatuman og mas istriktong guidelines. Anana sa 3,513 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Agusan del Sur ug 728 ang mga aktibong kaso. Sa Zamboanga City, napulo ka taong arestado sa Barangay Labuan, Pasunangka ug Mampang dihang nagsabong luyo sa gipatumang Sunday lockdown atol sa MECQ sa syudad. Ana sa 8 ka manok nga pangsabong ug 3,150 pesos nga bet money ang nakuha gikan sa tanang dinakpan. Miabot na sa 10,678 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City ug mas miubos na ngadto sa 980 ang active cases. Sa Davao City, 7 ka babies ang nagpositibo sa COVID-19 sa pagsulod sa bulan sa Hunyo. Usa ka newborn baby girl nga taga Pakibato, 9-month-old baby girl nga taga Bago Aplaya, 11-month-old baby boy nga taga Tibungko, 11-day-old baby girl nga taga Panakan, 2-month-old baby girl nga taga Agdao, 8-month-old baby girl nga taga Maa, ug 25-day-old baby boy nga taga Sasa. Samtang laing 29-day-old baby girl nga taga Sasa-Sab ang nakarecover na sa sakit. Mas misa ka pa ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City nga ana-ana sa 2,683 ug 18,653 ang confirmed cases. Sa General Santos City, milapas na sa 300 ang mga pulis sa syudad nga nagpositibo sa COVID-19. Sa datos sa Police Regional Office 12, gikan sa bulan sa Marso kutob karong bulana, sa gunson ang pagpositibo sa mga pulis sa syudad. Gani sa General Santos City Police Office, 7 na kapulis ang nagpositibo sa unang semana pa lang karong bulana. Temporaryong gisirado ang mga police station nga dunay kaso sa COVID-19 alang sa disinfection. Doon na 4,311 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City ug 635 ang active cases. Sa Marawi City, nakadawatong 4.5 million pesos nga kantidad sa Remdesivir ang Amay Pakpak Medical Center gikan sa buhatan ni Lanao del Sur Governor Mamintal Adyong Jr. Ang Remdesivir ang labing unang tambal sa SARS-CoV-2 virus nga giaprobahan sa Food and Drug Administration. Ginahatag kini sa mga dunay COVID-19 nga na ospital. Mapasalmaton sab ang kadagkuan sa ospital sa nadawat nga tabang. Misa ka na sa 2,465 ang confirmed COVID-19 cases sa Lanao del Sur ug 122 ang active cases. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Nakatagdag tukion sa Davao City Council ang pagpanday og ordinansa aron masilutan ang mga dili mosupot sa swabbing ug quarantine ug walay nagaskan og QR code sa mga establishments nga lakip sa contact tracing. Ana ang report ni Argil Relator. Kami po ay nananawagan sa ngalan ng IATF at ang NTF na paigtingin panlalo ang atin pong mga contact tracing activities sa mga pamahalaan na lokal sa kanila pong paggabay sa kanilang mga komunidad. Usa kini sa suliran karon sa contact tracers ug gani gikumpirma sa CHO ang mga sumbong nga dunay mga head sa mga kumpanya nga gidid-an ang ilang mga empleyado nga makig-cooperate sa contact tracers. Yung mga index cases will not disclose yung kanilang close contacts, hindi nila pinapatay nila ang kanilang mga phones. Merong mga F1 also na ayaw nilang i-disclose sino yung mga F2, F3 nila. Nagsumite na og resolusyon ang Davao City COVID-19 Task Force sa City Council aron sa pagpanday og ordinansa nga magsilot sa mga malapason. Nakatakdang ipahigayon sunod semana ang deliberation sa amendment sa existing ordinance nga malakip na ang mandatory QR code scanning sa mga establishments, mandatory swab testing ug mandatory quarantine. Index cases F1, F2, F3 tanan na kung pinpoint ka ngayon kanaan ay mandatory swabbing. Kung di ka magpa-swab, makasuhan ka. Kung mandatory quarantine, wala ka nag-quarantine, makasuhan ka. Doon na executive order si Mayor Sara Duterte apan kinahanglang magpasa og ordinansa aron istrikto mapatuman laki penalties sa mga musupak. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Sa gipatumang lockdown sa General Santos City, nakahigayon ang mga pawikan nga makapangitlog sa mga lugar nga ginadagsa kaniadto sa tao aron maligo. Dinhi sa Queen Tuna Park nga sagad
ginadagsa sa katawan aron maligo sa dagat karon nahimo na kining itloganan sa mga pawikan. Gani adlong Martes 20 ka mga bag-ong pusa sa itlog sa pawikan ang gibuhian sa dagat. Gipasiradaan sa Senro Jensen ang Queen Tuna Park sugod sa lockdown busa wala na madisturbo ang pagdagsa sa mga pawikan sa lugar. Ginapaabot pa nga mapusa ang ubang itlog sa pawikan aron buhian na usab sa dagat. Unom ka grupo nga mipakita sa kultura sa matag tribo sa Mindanao ang nakadaog sa Higyaw Mindanao online competition. Unom ka mga partisipante gikan sa nagkariang rehiyon sa Mindanao nakadaog sa Higyaw Mindanao online competition nga gipangunahan sa National Commission for Culture and the Arts ug Tribal Government of the Philippines. Dinhi gipakita sa mga Mindanaoan ang ilang talento ug katakos sa paghimo og video documentary nga nagpakita sa kultura ug tinuuhan sa matag tribo sa Mindanao. Palarang napili ang mga entry gikan sa Region 9, 10, 11, 12, 13 ug BARM ug kinimaw ang documentary sa pagmamalasakit, documentary sa culture sensitivity, hugot line in culture sensitivity, hugot line in pagkamalikhain ug ang hugot line in pagkamalikhain and memes. Okay, congratulations sa mga nakadaog. Ug syempre no, ECQ ta karon ug ubang mga lugar naka-ECQ. Hangyo lang sa atong kagamahanan nga mutuman kita sa health and safety protocol. Ilabi na sa ato ang pag-observe no sa mga cases ilabi na sa Mindanao, halos 19,000 ang ato ang active cases. So dili na lalim kanang inana nga ihap. Grabe na, puno-puno na ang bed capacity karon sa mga ospital. So mga kapuso, dili na to dungagan, pinaagi sa disiplina lang. Ug magpabakuna kita. Mga kapuso, way puwa sa among pagatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagadaing rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.